Hello mga kalano. Karong buwan na kaning anniversary na mo sa kong uyab. Then kabantay mo sa kong buhok, oh. Kuan kayo kanang pilit kisanan ba? Murag kanang buhok ni Captain America bitaw. O sa kabasong laway gigamit ani, oh. Pilit kayo. Lamok og langaw di katugpa ni, slide jud. Laway tangan pag mantikas buwad, pilit tayo, oh. Mahal-mahal sa day, 100 bayad patupian eh. Daram tayo tag 40, 50, pero mo lagi na, masag unsa pa'y, unsa ka mahal pa mo patupi ni mo. Bati jud kag naong, bati jud kag naong, mao gini mong naong, mao gina. Di gina maingon nga mahalon og tupi, mo gwapo ay, mao ra magyapon ko. Kasuway bitaw ko patupi 200 ang bayad. Mao ra magyapong naong nga. Mao may kausaban. Bati magyapon. So karon nagpaabot ko sa ko ang uyab kay kanang napadong puman siya niya ako. Pag-abot na ko diri sa mall, kining wala pa gid mga bli. Niya nag-wait ako kadiyot. So nakaindot ani kay ako nag-una niya ba. Niya anang kanindot mo na kung makig-meet ka sa imong uyab or imong asawa or kinsa pa na. Labi na sa mga lalaki dapat mag-una gyud ta sa babae. So maayon na lang kay nag-una ko niya. Di ba lain sa kay babae imong pahuwaton, di ba? Kita di mag-una mga lalaki. Ano ba patik-atik kada pa gentleman. Anniversary lagi ko no hay. Pagwapo sa tagamay. Mao ni akong attire na kagod. Ano? Nga, muna akong lower, upper na ko, ang buhok na ko, ari daogon, Captain America ni, inspired by Captain America. Pwede pod kuan, bayani ag bayani. Pilit kickbook ba? Hello. Naman ka? Aray, loudspeaker na ini, ha? Loudspeaker na ako, ang gutang sa kundunggan, kita eh. Aha ka? Na ako dari North Wing, katong lingkuran na to sa una. Asa na ka? Mau rin, dugay ka rin. So karon mga kalano, nakita namin sa kuang uyab. Naanami diri karon sa Viking. Mo ni ang restaurant kamong kanan. Ang Viking usa na siya ka unlimited, di ba? So ari sa Viking, ang kasagaran magkaon diri mga biker jud. From the word Viking, no. Ato i-click ang kuana. Kana mao na, klaro na kay Viking. Pila ang per head? 6 plus. Mga manana siguro. So timing kayo nga kutong jud ko wadi ko mamahaw. Nya lunch man ang gikuan. Igor ako nang api, kaano gisa ka bingka gamay. Tijong gutuma. Tinod lagi paningot ko nya mura ko kuya punon bitaw na pagutom jud ko mayo kay anli lagi ko noon nya. Kompleto raw na Korean, Japanese, Filipino, European. Isulti na lang. European. I-search na lang yun. Unsa pa lain? Oh, i-search mo. Tagingon ni kuan bitaw. Katong sa pinumdum bang i-search mo. I-search mo. Night, dagang mga lain-laing kanang country nga na dire. I-search mo. So kabantay mong ipaningot kog may kagutom na. Gutom jud kay ko lagi. Nya, parag lugi git lang ako makaon dia sod. Ano, gwapo lagi din ka rin si Inapa. Kulay maluoy ani, oh. Buhok pa lang daan, Captain America na kayo, di ba? Anniversary kan someday, di ba? Ako li maluoy na kanahon na nga anli diha. Tanawon tag di mo manugi kag mo kaon diaron. Update ta karon mga kalano, no? Update ta sa ko ang buhok. Dili buhok ang update ta sa mo ang reservation number 7, oh. R7. Dili ni R7 nga meaning ang R kay referral, no? Reservation ang meaning ani. So karon number 3 pa. Medyo gutuman na jud eh. Lagkat kino mapagkaon eh ba? Number 4 na. Tulo na lang. Ano? 4. A few inches later. So kami na mga kalano, tawag namin 7. Karon na namin diri karon dasod sa Viking. Nindot kayo, murang nindot kayo bangko ba? Ay. Maring dalon balay ni bangko ah. Karon mga kalano ga padayon pa sila gluto, no? Ga wahiwa dali jud gi wahiwa dali luto og maayo kung sa mga lutoon.
Kaya mo lagi mukaon sa no. Anniversary ko na magaran mo na nga gitarong yung nagluto karon na pamahuman tanan. So, ang say tiradan mo kanon ron. Una kay appetizer sa mga gaan-gaan sa ba? Appetizer sa nga country. Sa mga Europe, mga cheese nila. Ako kay Japanese food akong tirada ron. Kanang mga tempura, mga pasayan nga tempura oh. Langkat yung unod ana ba? Kutuman na ba? Ini ano pamaak pangaon eh. Pwede na mo kaon karon pili na mi karon tuyo kung sa nato karon kung say naa dire. Tara. So karon natuyog na to kan tanan no, nakita na nato kung say mga food nila. So unsay mo naganahan kat? Sara jud. Ako usara pod. Piko og binignit. Mo puto po cinta. Sige tong pasta ako oy. So karon ang muna kuha siya. Dayon ako puli-puli mi. So kaya ra nimo ha. Kaya. Sige. Okay, ayaw ko daw paglaom kaya na nimo. Sige. Para sa latik. Kaya mo yan. Para sa binignit. Para sa bikog binignit ug puto po cinta. Sige, kay una ko. Waton ni ka dire. Take your time. Ang teknik mo ko rin ani mga karano, mukhaon ikaw mga andi. Pagutom juga maayo. For example, mukhaon kag kanang lunch inyong plano, ayaw pamahaw. Pangapira nya kung dinner pod, minuto ka gamay ra. Para gutom juga kayo nig dinner ninyo. Kay anli ba na ayaw jud palkan sigid ka na bang magaingon jud ang taiya ba nga buang ay lugi-lugi ko gamay ra ana ba. Kaon jud maayo. Kung ni resulta kada berting gutuman kung murag makuyap ba na hapit eh. Kahit juga nang di ko ka explain sa kagutom karon magrabe yung gutuma. Punto nang ko niyo pa pamahaw nga pera. Dali taon gamay kat. Dali gamay. Pagdaliin taon. Gaya oy. A few moments later. A few inches later. So karon mga kalano, mana ko kuha no bago ba jud ko na human in taon. Tanawa ninyo. Oh. So mo na yung nakuha namon tanan. Tuman na jud. Kaon ta ko ha. So karon pag may magpangaon karon then tuloy-tuloy lang ang anniversary. No? Padayon gyapon kay malayo pang umaga, no? utong tutok pa man. So mangita sa may kining laing area nga mong kalaagan. Update kay banda karon sa akong buhok mga kalan. Pilit gyapon kayang buhok. Ay katawa niya. Kaya namalit may kining couple shirt ba? Mau ko lugat? Tararaan! Hayakit. Hayakit ka na rin, no? Lungon na ko. Always give priority to the person with disability, pregnant women. Mao na siya. Ginakat. Panahon na para mo-acting ka. Gi. Igsod mo, papakul-bakul ha. Hindi yun. Lakaw ako nag-acting. Pero priority ka. Na, gigid.
Na, oh, na, very good, eh. Ay, di pangapak. Okay, update na karon akong buhok, no? Bro, nahiwi man gamay. Lawayan na gamay, Ben. Oh, di ba? Captain America, kaya pang buhok. Okay, so karon Tangin. manamig palit sa kanang couple shirt. First time nang hitabo nga namin couple shirt. Aw, di day. Ikaduha na day. Unsa? Katong sa kuha na, violet, no? Oo. Kaduha lagi. Kaduha na. Madali lang takotob. Okay, mangulit namin pa dong. Thank you for watching. Then, like and follow my Facebook page. And don't forget to click subscribe sa akong YouTube channel. Hala no, ako lang maluoy. Bye-bye. I-close ha. Peace. Bye-bye. Bye. Down.